Sumunod ko. Buto-buto na gubugha mo siguro kahoy papa niya. Patay lagi na siya lagi. Tag-uto kayo si buka og kahoy. Buka mo din na diha de. Mo nang gibugha de eh. Buka na. Ano to ta? Sakit na, bulog. Ito, malubot ba? Lubot pa. Ano ko may klaro god? Ako, Isipotso. Ay, kaon ta. Halo, dia. ako na ito, di nga ni Marilu, gabi. Nalimot na kayo. Ang alayan ni Titi. Di na naman ako daan. Sana po na yung ginamos para na po pagkaon na po ang iro. Kano ito sudan? Magani ay pagkan ano hurot na po ng balibo ng iro. Pagkaon ako na yung ginamos. Wala man, nalagula niya. Isda. Masan sa? Mama ba na sa isda? Kabalo mga akong kwarta sa gatos ra. Palo? Ha? Ano ka ganahin mo? Ano? Nabalo? Nabalo. Kandot ang akong alot oh. Ara guys. Mga dato ni dili mo kaon og bulad. Ang dali mamatay ang dato. Pwede kabalo di mo kaog bulad. Ano ni pobre?